Ma-perfect ko ani ron kay nag-study ko. Dapat ani mo sa ko Dudong Pawiks, mag-study mo para di mo magsipanoon. Dudong Pawiks. Unsa ba ka nga sikog istorya diri wa man ka naminaw. Hoy. Unsa makadira? Ano sige mga paninuktok? Dili niyo ba natingala lang ko ato bang mga aging adlaw? Unsa man yung katingalahan? Di ba, Permero? Oh, Nawala ang inyong mga sudan. nawala niya. Pagkawala sa inyong sudan, si Maria asa mo. Nari sa classroom, pinagsiya siya. Tanawa ha? Diri si Maria sa classroom sa Permero. Sa ikaduha, nangawala ng ato ang sudan na pila ko. Asa si Maria? Sa classroom gyapon. O di ba ningon ka si Maria ng CR? Nya unsa di mong pasabot Dudong Pawiks? Wala ko na masangin ha. Pero, sibling siya ng kuha. Ito po Dudong Pawiks mo. Pero, saan ako Dudong Pawiks? Nalibog ko ba? Kinawalaan pa ba siya sudan ato no? Pero, Dudong Pawiks, ikaw ha, patakar kag pamasangil ba? Makasala ta na imong style. Kaya piling ako na mo sa mong kabuang. Wala man ko na masangin. Mangaghap raning ako Di ba mabalansi man nimo? Nawalaan daw kuno siya sudan. Pero, anong nagpabilin mo si ato diri ato ni Agi? Oy, unsa man na yung kabisihang duha? Biti, mas na mo itong nawalaan tag sudan ba? Ah, mao ba? Na may idea kinsay nagkuha? Ano mga classmate? Unsa ninyong gistoryahan? Papila ko ninyo be. Syo, nagstoryahan namin clear about atong sudan na nangawala. Oy, ikasab-an noong ko ni mama nganong niuli ko. Kay gipabalon ba ako niya? Kamura ba di ay? Ako magani kasab-an magay kong lula nganong niuli daw ko nga gipabalunan naman nad ako niya. Istoryahan na yun sila. Unsa kay istoryahan ani? Maminaw ko. Si mama natingala lang anong niuli ko. Mo tong gingan ako nga nawala ko sudan. May gani ko sa mga sudan na pala. Gani nagsuntaksil na ko na kong sudan. Ano po sudan ni Biti, oy. Ikaw Dudong Pawiks, nga nawa naman ka ni balik atong pagkaudto. Wala na ko kabalik ato clear kay saon man ang katulog man ko. Ikaw, Claire, sa sudan mo karon? Humba. Ako kay adubong manok. Kalami pa silang mga sudan. Unsa kay sudan ni Dudong Pawiks karon no? Lamian ninyo mga sudan oy. Unya, dili mo mangutana unsay sudan ako. Agoy, murag lami ni sudan si Dudong Pawiks ba? Unsa man be? Secret! Kadyo niya na storya kung sa sudan niya da. Wala, ma'am. Mahibala na lang niyo akong sudan niya. Inig magdungan tanyo kaon. Good morning, classmate! Dudong Pawiks, ikarong na imong bangko. Ah, yes, ma'am. Kamu ba? Ano wala ko ng limpyo? Kinsa day cleaners karon nga nasain? Ma'am, si Claire o si Dudong Pawiks ang cleaners ro ma'am. Kung saan pagpanglimpyo nga nagtabi pa man. Saan at mga bata kay manlimpyo sa ata kay tabangan nato tanan. Ingnon din ako si ma'am nga ako'y manglimpyo diri sa room. Sila dito sa gawas. Ma'am, ako lang manglimpyo diri sa room, ma'am. Kay gamay ra man ang limpyon, sila lang dito tanan sa gawas. Maria, mamili man daw. Ako na dali, ikaw dito sa gawas. Yan man si ma'am nga ako diri. Ingon di ay, wala man kay nitando si ma'am. Sige na mga bata, si Maria lang ang manlimpyo diri sa sulod, kamu sa gawas. Tanawa! Lakaw na mo! Sorry, good ba? Impas ang mga balon. Ang tirada na ko ano. Dili lang na ako hotdon. Bilan lang na ako gamay. Losyo, Dudong Pawiks, kay kamu man ang mga lalaki, kuhaan niyo ang mga dakong kahoy. Ikaw, Claire, ikaw, Bite, manilhig mo. Grabe mo na si Bibo. Si ma'am gani. Agay! Kumbang gede sudan ni Kis. Adubong manok. Dudong Pawiks. Lamiak sudan Dudong Pawiks mo eh. Paborito pa jud nako. Adubong batok. Daghan king subak nga karne. Mga bata, tama na kay manunod na ta. Hayang Maria diri oy, gamay ra ka ginimpyuhan ba? Namunot ra man og gining papel.